Mga igala, kumusta ug mayong buntag? Ang DXSR 104.9 MHz sa inyong FM dial sa Angkor Broadcasting Network. Mutanyag kaninyo sa tulumanon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Usa ka tulumanon nga budasig kaninyo sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. Og karon ania ang inyong alagad. Igala, kumusta og mayong buntag Iligan, mayong buntag Mindanao, mayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon, pinakaunang adlaw pitsa 1 ning buwan sa Abril ning tuiga 2022. Sangan sa atoy station manager Pastor Ruben Sulapas, kini nausab ang inyong kabrad sa kahanginan Nonoy B. Amo dapit kaninyo may galas pagpakiguban kanako sud sa usa ka oras kay hangtod rata sa alas 5 ang taknas kabutagos pagisgot sa mga butang mahinungdanon. Una tong daygon og pasalamatan ang ato labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og laing adlaw nga aron kita makapadayon managbagat usab dinis kanginan kay mo ni ang venue nga diin kita manghisgot sa mga mahinungdanong butang. Mahinungdanong butang nga gikinhanglan nato nga pangitaon samtang kita buhi pa kay di na nato ni makita ni mga butanga sa dihang mawa ta ning kalibutan nato kay mulabay raman ta unsa man nga mga butang nga gikinahanglan nato mo na nga ato sang ipasalamatan gitagaan tag laing adlaw gipabangon ta karong butanga gilugwayan ang atong kinabuhi maing dagan sa panahon kay bisan pa tuod og dunay mga pag-ulan-ulan nga ato matagamtaman sa nakadiyang dapit sa Pilipinas. Pero bunga kini sa gitawag og easterlies. Walay mga dautan nga dagat sa panahon sama sa low pressure o bagyo pagkaha nga anaa sa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sa pagkaron, mao lang na easterlies. Mao na makapiktar sa dakong bahin sa Pilipinas nga makasinati kita og mga madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pag-ulan-ulan matag karon og unya. Gawas pa niya na bisan patod may galas mga problema ang giatubang kay lahi man tang mga problema ang giatubang. Matag pamilya may gala pero makasugakod kita og malipayon kita. Nga nang inabuhi may gala bisan loyo sa mga problema kay problema magyunang pagmahal may galas palaliton tungod kay wa na may mga palaliton karon nga moatras pa. Kon kita kaniadto may gala nga ang bugas ginantang pa wa pay kinilo may gala kaniadto na uso pa ng ginantang unya inigtako sa usa ka gantang mga kaigsunan usdong pagyod dili pagyod kanang saphigon ba unya ang ginantang kaniadto brato ra kayo 1.20 ang gantang nya ang kupras pud kaniadto hilabihan pud ka brato dugay na pud nga panahon bata pa ko ga eskwela may gala nakahinumdum ko niya na unya dayon karon nagmahal ang mga palaliton pero di gyud mahimo nga moatras wa naman gyud nay pagbalik mahigalas pa ka barato kay dali ra man pud ang kwarta mahigala pangitaon karon pero mao lang gihapon mo na problema may gala pero bisan pa diya na malipayon gihapon tang nakakaplag ta sa mahinungdanong butang, bililhon butang. Muna nga ato ipadayon may galatong naisgutan, ang gitawag may galag, wisdom is precious. Ang kaalam, pinaka bililhon sa tanang butang. Kay gihulagway bitaw may gala nga sa atong nabasa kagahapon, ipadayon nato ni kay wa pa man ta mahuman, taman man ta sa verse number 27, sa Proverbs chapter 3. Pero ato lang kuhaon may gala ang kanang giingon nga wisdom is precious. Muna giingon sa Proverbs chapter 3 verse number 13 nga happy is the man that findeth wisdom and the man that getteth understanding. Kay unsa bay maginansya kon pananglitan kini may gala pinakabililhon ang kaalam nga mabatunan sa usa ka tawo kaysa sa lapi nga ginansya may gala sa negosyo, di ba? Kung magnegosyo ka unsa may tumong nimo para gyud makakinansya ka,
wala may magnegosyo may galang nga makaginansya. Pero kini labaw pa nga ginansya may galang imo mabatunan kay ang kaalam unsa may ginansya sa kaalam kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan dili na sa atong kahimtang karon kundi sa atong kahimtang umaabot sa dihang mawatan ning kalibutana. Kinsay nagsaad niya na? Si Kristo. Dungog, kung kita may gala makabaton og dungog karon nga buhi pa ta, ang atong dungog may gala nga makuha, dungog nga nailhan ta sa Dios. Ingon na ba? Kahimuot. Asa man ang kahimuot? Diha ba sa tao? Dinhi may gala naglangkob sa kaalam. Kahimuot, diin ang Dios may gala na himuot sa atong mga gipangbuhat tungod kay kita nakabaton man og kaalam. Kaalam diha kang Kristo. Doon natin kalinaw. Di ba? Bisan sa gisakit ta karon samtang buhi pa apan doon natin kalinaw sa atong pangunahuna. Kanang kalinaw may gala nga malungtaron. Dili nang kalinaw nga nining kinabuhi pero bisan pa sa imong kamatayon doon na kay kalinaw. Kaya ang saad sa Ginoo ang kalinaw mao man siya, si Kristo. Ang kalinaw nga mabatunan tungod kay wala may kasakitan nga moabot sa atong kinabuhi. Kay ang tao kung walay relasyon diha ni Kristo, wala siya kalinaw nga maangkon kay puro man kasakitan ang iya matagamtaman kay ato gud sa impierno. Apan sa di pa ta mo padayon ni ana no? Ato sang timbayaon, mihintag may buntag sa atong tanan nga masuking tigpaminaw sod sa 44 ka mga kabaranggayan sakop ni atong dakbayan sa atong mga silingan nga mga probinsya diya sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, diya sa Bohol, Siquijor, bisan pa sa gawa sa nasod kang Madam Cecil Labrador Ordes, no? May buntag diha nga nanukad diha sa Japan. Unya mingon putag may pagpaminaw diay kang Ma'am Cyril Sobreviga. May buntag nimo diha Ma'am Cyril o diha ni dapit sa tungha ni siya sa Ramon Magsaysay Memorial College o may buntag nimo diha ma'am basig na po ni diha magtutudlo pud siguro ni di lang ko kabalo ako mga panagap lamang. May buntag usab kang Ma'am Editha Vidad og ni Ma'am Josel Look Midiha. May buntag nimo diha ma'am o kang Sir Ravin Jan Mahinom. Good morning og ni Madam Ana Cortel, ni Sir Dodong Kumiso og ni Pastor Aloni de Vera. Good morning kaninyo diha. Ang Ginoo magapanalangin kay siyempre muna nga magpasalamat kita sa atong pagbangon sa sayong taknas kabutagon kay usa ni kalaing higayon nga gihatag sa Ginoo nganhi kanato. Kay kisabay na sayon may galag asa tataman, di ba? Wala man gyoy bisan usa kanato may galang nga nakahibaw kon asa tataman. Unsay gitas-on sa atong kinabuhi. Munang ang pagkamalipayon di ay ang tao nga makakaplag mahigala og kaalam. Nag-earthquake na pod dire, Brad. Signal jud ni ba? Kusog ra ba kaayo? Karon diha. Inyo na tagamtaman ang may buntag usab dito kan Jonathan kang Pastor Jonathan Apare. Good morning ni Mada Pastor. Salamat sa imong pag-arangkada karbutaga. Naglinog na pod ang Japan. Sumapa ni Ma'am Cecil Labrador Ordes. So, sige lang. Di man nato na mapugnan pero ampo lang gyapon ta. Nga bisan pag linogon ang tibok bahin sa kalibutan, bisag tak-opan pa may gala kanabang ingon ba siyang pulong ba nga bisag mahanaw ang langit ug ang yuta pero kita nakabaton may galag kaalam diha kang Kristo wala tay angay kabalakan kay do na tay kinabuhing walay katapusan. Mo nang tak-opan man ugaling kita sa langit ug ang yuta dili ta angay mabalaka. Ana ba? So manay pasalig may gala sa tulabaw nga makagaom. Bueno, magpadayon ta mahigala sa verse number 27 man totong ibiyaan kaghapon. 27. Ay ganito sa Proverbs chapter 3 verse number 27. Okay, magpadayon ta. Wisdom is precious. Ang kaalam
bililhon gyud sa tanang mga butang. Okay. Ingon dinhi, withhold not God from them to whom it is due when it is in the power of thine hand to do it. Ayaw idumili ang maayo gikan kanila sa kang kinsa kini angay sa diha nga anaa sa gahom sa imong kamot ang pagbuhat niini. Kon sa mga pastor makarelate yun niini. Okay, kanang dunay gahom samtang may panahon pa ba? Samtang may panahon pa nga buhi pa. So unsa ang gitugon sa labaw nga makagahom nga isangyaw o imantala o ipadungog sa kadaghanan ang mayong balita mangyod. Samtang naa pa na sa imuhang kahimtang karon nga buhi pa ang tao, kinahanglan gyud nga buhaton. Muna ang giingon diha nga samtang moabot ang oportunidad, kinahanglan natong tabangan ang bisan kinsa og ang tanan nga naa sa atong gahom sa pagtabang. Unsa nga klase nga tabang? Tabang sa mga tao nga wala pa nakaangkon o wala pa relasyon diha ni Kristo. Mo nga klase nga tabang, murag ang mga puno sa kaalam daw mas abunda sa pinansyal, di ba? O kay mao man na mahigala. O ang Ginoo mudugang raman kay kanang giingon niya sa Matthew ba? Matthew chapter 6. Ato-atoon gani mga kaigsunan ang Matthew chapter 6 verse number 33. Kanang giingon diha, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang mga butang idugang ra. O kung mahimote ang Ginoo may galang ni kanato, kay unahon man nato ang pagpangita sa gingharian sa Dios. Buot pasabot nga tanang panahon sa tong kinabuhi una siya. O dili kay naa sa listahan nga una ang Dios then sunod kay tanang buhat may galas sa tanan natong pagbuhat sa bisan unsa nga butang kada buhat nimo una gyud ang Ginoo. Naa perminti. O so ako bitaw na aninaw nga lahi day nang gibutang sa listahan. Una ang Ginoo, din ikaduha mo ni kay kada listahan may gala, kada number, kada numero, number 1 Ginoo, ikaduha mo na imuhang sunod nga buhaton. Sa ikatulo may gala, dili ka makaadto kung dili gihapon ka muagi sa Ginoo. Ingon na ba? So perminti siya, so kada buhat, kada isa ka tikang, unang tikang ato sa Dios. Munang bot pasabot nga buhata sa o pangitaasag una. Kita ang mga tao may gala normally, kita ha, ang atong unahon may gala kay kinimang added. Kinimang mga butang may gala nga gipuno sa Ginoo mo ni atong unahong pangitaon. Ipaulahi man natong Ginoo, di ba? O, sumagod ka na inig bangon may gala sa iyong taknas kabuntagon imbes unahon nato sa pagpasalamat ang Ginoo, giuna nato kuri-kuri may gala buluhaton sa kusina. Atong unahuna nga unya na lang na. Unya na lang ta magpasalamat sa Ginoo pag human kog buhat, unya kay gikapoy na ka. Dayon ay nana ba? So mo na may galas. Balik ta sa atong sa verse number 27 sa Proverbs. Atong balikan may gala. Asa ni taman sa verse number 35. Ato ning humanon karon para nga sa sunod lahi na pod. Verse number 27 mo na iyang ingon din ha. Ayaw idumili ang maayo gikan kanila sa kang kinsa kini angay sa diha nga anaa sa gahom sa imong kamot ang pagbuhat niini. Kung tingali unsay mahuna-hunaan nimo nga matabang materially, pwede. Pwede ingon ana. Pero sa espirituhanong kahimtang mao gyud ni ang kung unsa man ang imong nahibaluan kabahin sa paagi sa Dios sa kaluwasan sa matag usa, kaluwasan ha, kalag mo'y gisgutan din nan angayan siyang sultian. May buntag ni Ma'am Lia Lamberang. Good morning Brad Noy. Good morning everyone. Salamat kayo.
may buntag nimo diha Ma'am Laila o Ma'am Lia. Nga naminaw karabutaga. Ato na makita may gala sa unang Timoteo nga ang pagbaton o gamay nga labaw pa kay sa mga naglibot kanimo adunay responsibilidad niini. O sa unang Timoteo kapitulo 6, ato naman yung isgutan kakapon, pero ato lang i-review gamay, no? Ato lang balik ka gamay, kanang giingon diha sa verse number 17, charge them, sugua sila nga mga adunahan niini nga kalibutan, nga sila dili mapahitason. So dunay mga pagtudlo. So sa katiguman o sa grupo or sa organisasyon or sa church o kanabang assembly, di ba? Doon naman gyoy mga membro diha nga adunahan. So pasabton sila o nga dili sila magpahitason, meaning kanang pagpahitason garbos kinabuhi kanang kanabang dili sila magmakuli ba sa ilahang gihuptan nga mga butang ning kalibutan na alang sa ministry. Buluhaton sa Ginoo ba? Imbis nga, di ba, kasagara may gala, imbis nga ang imuhang pahitan, ang negosyo ka, ang imuhang ginansya, mugahin ka og para lingaw-lingaw, para sa imong barkada nga inom-inom, kay Kristohano naman ta, wala na siya, isalikway na siya nga butang, isalikway na siya nga mga buhat. So, imbis nga imong igahin, o magpreparar ka og para sa inom-inom unsa panandiha, wala man nakahimot sa Ginoo. So imong i-transfer, imong ibalhin, tudluan ba, imong ibalhin, meaning adto sa kanang imong gigahin diha pagpalit sa mga butang nga dili gikinhanglan, ari sa mga butang nga gikahimut-an sa Dios. Panalitan pagtabang mahigalas pagprinta og tracts, o dito na nimo ipahimutang, or para sa mga misyonary, di ba? Di ba mali pa ang Ginoo? Mo na may galang giingon din nga sugua sila nga mga adunahan niini nga kalibutan nga sila dili magpahitason nimo salig sa walay siguro nga mga bahandi. Di ba? Apan diha sa buhi nga Dios. Mo nang ipahimutang gyud kun unsa may nganong gipanalanginan ka, nganong nadato ka. So una-una nga napanalanginan ka o kita dili kana pinaagi sa ato ang gahom kun dili iyan sa Dios nga gihatag ni kanato. Gitagaan tag kahigayunan ba nga makahuna-huna. Nan kon karon wa pa ta nakahuna-huna hantod karon nga ang mga ginansya nga atong nabatunan kay kasagara may galas ginansya kanang mga tawo nga tihik, mga tawo nga hakog may gala para sa buluhaton sa Ginoo. Dili sila hakog, manghatag may gala sila kwarta sa panahon sa eleksyon kanang mga kandidato sila. Manghatag sila kwarta gyud. Kay ngano man dili sila maikog may gala nga mubuhi niya ng kwartaha, manghatag sa mga tao tungod kay ginansya man nila sa limbong. So ingon na nga pagi ba? Muna nga kon magiskot mahigalag kabahin sa buluhaton sa Ginoo, dili gina sila. Wala man na matanaw mahigala silang utok tungod kay ang ilang hunahuna kalibutanong butang. Muna ba? Muna nga kanang kinsa naghatag kanato nga madagayaon sa tanang mga butang aron mapuslan. Muna'y tumong may gala sa Dios. Kay kita manggod sa atong nahuna may gala nga, nabuhi taning kalibutan na. Tungod man sa akong pagpaningkamot, ana manggod ta. Pero usbo na to na, kay dili na mo'y prinsipyo sa Dios. Prinsipyo na sa kalibutan, nga atong nahibaluan, nga mo'y nasunod nato sa atong pagkatawhanon. Diba? Kanang prinsipyo ta makakaton ta og prinsipyo sa Dios. Munang giingon ang kaalam is precious. Mahinungdanon may gala bililhon ang kahibalo nagikan sa Dios. Sa verse number 18, muna ingon niya, that they do good, that they be rich in good works. Og nga sila magbuhat og maayo. Doon na gyoy mga maayong binuhatan. Kay sa ato ra bang hunahuna, ang mga maayong binuhatan, mubuhat na tag maayo, manghatag ta sa mga kabos. Pero ang pangutana, kana nga binuhatan, madawat pa sa Ginoo. Dili na may madawat sa Ginoo. Kaya mga binuhatan din katong mga tao nga nitabang sa iyang buluhaton. Mitabang sa pagpalapnag sa iyang Great Commission. Amay balita. Mao nay specific nga maayong binuhatan. Panalitan, nakahibalo ka nga
mas mahinungdanon ang paghatag og panahon, paggahin og oras pagbasa siyang pulong. Di ba? Usa na ka maayong buhat nga akseptado sa Dios. Mao na maayong binuhatan. Magmeditate ka di a night unya sa imong mga nakatunan, sa imong nahibaluan nga ang kaluwasan diha lamang kang Kristo, so imong isulti ngadto sa mga wala nakahibalo. Mo na mga maayong binuhatan. Sa giingon sa Balaang Kasulatan nga madawat sa Dios. Dili nang mga maayong binuhatan ang atong pagkabuutan nga kinuha nining kalibutana, kay duha ra ba ka klaseng kaalam nga atong nabatunan dinhi sa kalibutan og kaalam nga atong mabatunan gikan sa pulong sa Ginoo. Mo nang naa. Mo nang ingon niya nga sila magbuhat og maayo, nga sila mamahimong adunahan sa maayong mga buhat, andam sa pag-apod-apod nga nagatinguha sa paghatag. Apod-apod. Unsa may giapod-apod? Panalitan naa kay dako nga ginansya kay gipalambo imong negosyo. Unya dayon ang imong ginansya imong iapod-apod. Para asa man? Para sa bulaton sa Ginoo, pagpalapnag siyang pulong. Ingon na ba? Unsa ba imong iapod-apod? Apod-apod mo kay doon na kay kahibalo kabahin sa kaluwasan, nan imo pong iapod-apod ang pulong. Ana. Imong paambit o pag-apod-apod. Maura man na. So direta may gala sa Proverbs sa sunod. Verse number 28. Direta may gala. Verse number 28. Okay. Napakadiot. Sunod nga verse. Kay 27 man to. Direta sa verse number 28. Ingon diha. Say not unto thy neighbor, go and come again. And tomorrow I will give when thou hast it by thee. Ayaw pag-ingon. Dili ko na mag-ingon, ngadto sa imong silingan, adto, o balik og ugma ako mohatag. Panalitan ba kung doon na ka ikahatag karon na. Dili kay ugma. Ana ba, mo na ibot pasabot ani ba nga, ayaw pag-ingon, ngadto sa imong silingan, neighbor, adto, o lakaw ngadto, or balik ugma, kay ako mohatag. Sa diha nga ikaw nagbaton niini diha kanimo karon na ihatag, dili sa sunod adlaw o kanang kay ang Ginoo nasayod ra ba kun unsay naa na to nga gikinahanglan may gala sa uban. Kana bang magunahuna ta may gala ba nga kining atong pagpakabuhi dili lang kay para sa ato kundi dili alang usab sa uban. Mao ba na ang kang Kristo may gala nga prinsipyo? Kini mao ang pag-ingon nga ayaw ibutang ang imong isikataw hangtod ugma kung ikaw adunay katakos sa pagtabang kanila karon. Ang ila ang panginhanglan karon, kita kinahanglan nga matinguhaon sa pagtabang sa mga kabos. Kining kabos dinhi dili lang kay kabos may galas panalapi. Daghan kayong kabos nga mga tao nga walay kahibalo sa espirituhanong kahimtang. Kabos na sila sa espirituhanong kahimtang. Kay bisag dato sila sa material nga butang ning kalibutan na apan wala sila hibang kaagan. Wagani sila kabalo kung asa mo paingon ang ilang kalag kung panlitan mahuman na sila matapos na mamatay ta. Di ba? Wagani sila kahibaw. Kana may galag gitawag nagkabos. Kabos sa espirituhanong kahimtang. Ang Dios lamang ang nakakita nga angayan alang kanato nga mahimong labing maayo. Ang Dios ra, dili kita mo'y magpasigarbo nga maayo ta. Kay dili ta maayo atubangan sa Dios. Kinahanglan di ay nga ang atong pagkamaayo ato ipakita nga to sa Dios. Dili ta magpasigarbo sa atong isikatao nga maayo ta. Kay kung unahon na to may gala ang pagpakita nakakuha ta og pabor sa Ginoo, mubalik man ang anhin nato. Nan ang epekto niya na imo makita na sa mga silingan nga oy, mayo din siyang tao. Ana ba? Mo na makita. Wala ka nagpasigarbo. Kung dili gibalik lang sa Ginoo nga makita nga na sa mga tao. Ingon ana. 29.
Devise not evil against thy neighbor, saying, he dwelleth securely by thee. Ayaw paglaraw og daotan batok sa imong silingan. Sa nakita nga siya nagapuyo nga siguro dool kanimo. Di ba himo ba nga kon panalitan ikaw mo'y naa sa silingan? O kanang naimong silingan diha siguro ang iyapong pagpuyo malinawon uban kanimo kay silingan man ka. O ana ba? Dili ka maglaraw og daotan nga imong pasipadaan unsa ba? Daghan kag mga ingon ana mga kaigsoon. May buntag ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria. Good morning Brad Noy. Salamat nimo diha ma'am. Usa sa duha ka labing importante nga butang nga gusto sa Dios nga atong buhaton mao ang paghigugma sa atong mga silingan. Sama sa imong kaugalingon, diha ra na magtuyok-tuyok mahigala. Dili kita maghunahuna og daotan batok sa atong kaugalingon, mao nga dili usab kita batok sa silingan. O ana, di ba? Ingon ana magkaigsunan. Mo nang ingon sa verse number 30, tanawa, pahimangno gyapon. Daghan ning mga pahimangno sa pulong sa Ginoo. Strive not with a man without cause, if he have done thee no harm. Ayaw pagpakigbingkil, kana, sa usa ka tawo sa walay hinungdan, kung siya walay nahimo, kanimo nga kadaot. Kinahanglan nga dili kita magpuyo sa kasamok o kagubot. Kana bang sinugdanan sa kagubot kita tungod sa atong pagkabilyako, tungod sa atong sabitawag ana, panungtan nato ato ang ako gitasi dinhi. Ako goy kuan dire. Kanay na ba? Apan kinahanglan nga magkat-on sa pagkinabuhi nga malinawon uban sa tanan nga mga tao. Kung kita magkinabuhi alang sa Ginoo, kita gisaaran nga bisan ang ato mga kaaway makigdait kanato. Mo na nabatunan may galas mga Kristohanon nga bisag kuan sila, kalamsangan sila sa uban, bisag pagputlan sila liog, di gud sila musukol, di gud sila mutubag. Nakabaton man sila og prinsipyo nga iyan ni Kristo. Mo nang kung tanaw lang nato may gala ang mga disciples ni Kristo, kung unsa ba ang ilang kahimtang sa diha nga misugot sila o misanong sila sa panawagan sa Dios nga isangyaw ang maayong balita, o tanawa ra gud si Saulo nga nahimong apostoles ni Kristo, si Paul. Apostol Paul. Nahimo siyang apostoles ni Kristo. Di ba sa diha nga wala pa siya nakumbiktar ang iyang kasing-kasing, wala pa si Kristo sa iyang kasing-kasing, grabe niya pagpanglutos mga Kristohanon, pero sa diha nga nahimo na siyang Kristohanon, siya na pud ang gilutos. Gisumba, gihagbong, gipatiran. Di ba? Pero nisukol ba siya? Wala. Nga naman, iya man nasabtan may galang kaluwasan. Diha gina magsugod may galas kaluwasan. Kay kung ang tao dili makasabot may galas kaluwasan, wala gyud na. Gamay bikil ana, santing na yung dalunggan nga naman. Wa man sa kasabot may galas kaluwasan. Mo na may galang kaluwasan. Wala kini mag-ingon nga walay panahon sa panag-away. Di ba? Dili po sa ingon. Nga wala kay panahon sa pagpakig-away. Kaya kanang pagpakig-away may gala nga pagpakig-away sa tinarong nga paagi subay sa pahimangno sa Dios. Pananglitan karon. Nay makig-away nimo. Makig-away sa kabahin sa mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. So tubagon po na nimo. Tubagon sa hanay nga paagi ug dili pinasingka. Ana ba? Kung sulongon ka sa imong kaaway, mahimo nimong dipinsaan ang imong kaugalingon. Apan kinahanglan nga dili ka magsugod sa panag-away. Ana ba? Mo na giingon diha mga kaigsunan nga dili ba gikan kanato ang panag-away kun panalitan nasuko siya sa imuhang gipanghimo o pagsangyaw sa maayong balita. Kung nasuko siya, ihangat sa Ginoo. Ibalik sa Ginoo ang tanan. Lord, nasuko maning tawhana. Lord, tagai siya og kanang lamdag sa iyang kasing-kasig unahuna.
nga unta masabtan niya nga akong gisulti inana ba kay panalitan ang imong tumong aron siya makurihian. Pareha po nato ba nga gikurihian pud ba sa atong mga pagtulunan, sa atong mga paagi, mga paagi sa pagampo, paagi sa pagluhod, paagi sa pag-ila sa mga butang nga dili day kahimutan sa Dios kana ba? Gitudloan biya puta ana. So kinahanglan po nato itudlo. Kung masilo sila na mga tao masilo kay tungod kay panatiko, pero atong hangyoon ang Ginoo nga Lord tagay siya og pagpanabot. Inana ba? Mo nang naa may gala nga ang pagpakig-away dili lang gikan sa atong sinugdanan nga wala hinungdan, kanang doon na hinungdan ba? Ha? Kanang panag-away may gala mo tubag ta, kanang doon na hinungdan, panalitan. Iyag yung ipamugos may gala ang iyang mga pagtulunan nga wala masubay sa prinsipyo sa Dios, wala nakalatid sa pulong sa Ginoo, nan pwede ta mo tubag niya na. Ana may gala. Ayaw, ingon din sa verse number 31, envy thou not the oppressor, and choose none of his ways. Ayaw kasina sa madaog-daogon, og ayaw pagpili og bisan unsa sa iyang mga dalan. Ayaw gid himua, ayaw pag-awat, ayaw pagsundog. O unsa pa nang gipanghimo nila nga dili maayo nga wala kahimot sa Dios, pahimangno man gud ni. Pahimangno ni sa Ginoo. Nga dili gyud nato pilion ang dalan sa malupigon. Mga pagpanglupig. Panalitan ni atong mga silingan mahigala nga nagnegosyo sila ni lambo, didaghan ilang kwarta, nakapalit sila sa sakyanan. Dili ta ngay maibog. Atong tan-awon may galang unsa na klase nga negosyo basin og negosyo na nga house yaw unsa ba? Di ba? Kay kadaghanan sa una-una sa tao naara ba gina mo negosyo kanang dako ginansya nga kanang dili kay haguan. Dili kay haguan ba? Kanang easy money lang. Dili ingon ana. So mo na may kaisunan nga dili gyud nato pilion. Ang mga tigdaog-daog isip bata dili angay tan-awon. Di ba? Kinahanglan nga dili usab kita makig-uban sa mga nagpili sa pagdaog-daog sa uban. Ang kalibutan nga bahandian, ang kalibutan nga bahandianon o bahandi sa kalibutan nga maangkon sa uban pinagi sa ila ang pagdaog-daog sa uban, dili gyud angay kasinahan o tinguhaon. Ang daotan og maayo sama sa lana og tubig, dili gina mag-ipon, dili sila magkasagol. So mao na nga kanang mga kabantay mo may gala nga dunay mga madaog-daogon, dunay madaog-daogon nga tawo nga hangtod karon sige lang gihapon may gala og sulti sa pag daog-daog manginang kanang pagpasangil ba, kanang pagpasangil nga kanang kawatan, kanang pagpasangil nga bakakon, pero hangtod karon naagyapon silang kasing-kasing hunahuna, sila maoy gibalikan sa kanang gitawag nilag gaba. Kanay na ba? Kabantay mo ana? Nakabantay gyud ko. Sila mo'y nag-ingon nga sige kanang klasihas pamilya kawatan, kanang klasihas pamilya, pero nibalik gyapon sa ilaha. Nangamatay sila, nagniwang tungod sa daghang mga sakit nga ilang naangkon, daghan tuod sila kwarta, pero ang balatian nga naan nila dili makuha may gila sa kwarta. Daghan gani sila kwarta kay natawo sila may gala dato namang daan. Dato naman daan, kwartahan naman. Pero ang kwarta nakasumpay ba silang kinabuhi? Wala, dili. Muna giingon ni Steve Jobs, tagiya sa Apple, makaigsamahinumduman ako, nga nindot to iyang kamatayon, nga siya may gala nakakaplag ba o kaalam. Naagid siya mabilin. Lahi ra may gala ang tao, nga mopanaw ning kalibutana, nga nakakaplag o kaalam, kay nagi mabilin. Nasa mga mensahe ba? Nasa mga pulong ibilin sa iyang mga sumusunod. Ingon si Steve Jobs, dili angay tudloan ang mga anak sa pagkadato ning kalibutana. Unsa di angay nga itudlo? Ingon niya, angay tudloan ang mga anak
sa pagpakigrelasyon ngadto sa labaw makagahom. Di ba na tinuod? Oh. Pagpakigrelasyon ngadto sa Dios. Sa verse number 32, ingon din for the forward is abomination to the Lord, but his secret is with the righteous. Kay ang masukihon dulomtanan ngadto sa Ginoo, apan ang iyang sekreto ana uban sa mga matarong. Kanang masukihon panalitan moingon ta nga kini nga klase nga pagtulunan dili niya sa Dios. Pagrebelde ni sa Dios. Unya musupak gyud ka kay magtuman ka sa imong gusto. Mao na may galang masukihon. Sumpaki. Dili matinuon. Kana ra bang ang dili pagka matinuon may gala sa pulong sa Dios, ang resulta na ang pagka-ignorante bitaw siyang pulong, ang resulta na magtuman ta sa tong gusto. Nga kini ato mga gipanghimo maayo ni. Oh, moingon pagyud ta nga kini among gihimo para man niya sa Dios. Pareha ba nang San Miguel? Pareha nang ato na nang lakbitan, klarohon lang nato na. Si San Miguel may gala, dili biya sa Dios. Kaya ang bugto ngalan nga ilhon nga Dios, Jesus Kristo rabia. Si San Miguel may gala, dili biya sa manluluwas. Ang makaluwas may gala si Jesus Kristo lamang. Muna ang sumpake nagpasabot nga hiwi o dautan. Ang mga dautan dili mahibalo sa tinago. Muna nga sa pagtuo sa mga tao nga kanang atong gihimo maayo, pero kotobra na sa ato ang hunahunag kasing-kasing kay mo may gitudlo may gilas mga leader pod sa mga kasimbahanan. Kuyaw kayo na, doble ang silot nga ila matagamtaman. Tungod kay sila dili makakita, bisag doon na sila'y mata, o sa pagpatalinghog, bisag doon na sila'y dalunggan, di sila kadungog. Ganuman, di man sila matinuon. Nagpabilin sila sa pagka-ignorante sa pulong sa Ginoo, naghupot may galaog tradisyon. Sila dili makadungog gayod. Sila ang mga dautan. Sumala pa sa pulong sa Ginoo, sila ang gitawag og dautan. Bisag dili ka kawatan, bisag dili ka kriminal, pero wala kay kahibalo sa pulong sa Ginoo, gitawag kag dautan atubangan sa Dios. Di ba? Dili makasabot sa mga butang sa Dios. Nganuman, dautan man ta. O ingon na. Di ta kasabot gyud. Ang sekreto nga nahibaluan sa mga matarong mao si Jesus Kristo. Di ba? Mao si Jesus Kristo. Ang ilang manluluwas, ang Dios, nagpadayag sa iya ang kaugalingon ngadto niadtong nahigugma kaniya. Di ba tinaw? Dili ni siya mahimong tinaw kung ang tao sampungan niyang dalunggan tungod sa tradisyon nga iyang gihuptan. Kini mahimong ang tradisyon magud nga atong gihuptan mga kaigsunan, kini bang mapagtulunan ba nga nasunod nato sa kalibutan, kining gitudlo may gala sa mga pagano nga hangtod karon giadaptar sa nagkalalaing religion. Tradisyon man na. Ang paghupot may galag tradisyon makapabuta nato sa kamatuoran. Makapabuta ka nato mahimutang bungol sa pagpaminaw sa kamatuoran. Kamatuoran mao si Kristo. Wala na ilain. Sa verse number 33. Nagkanayon diha. The curse, tunglo. The curse of the Lord is in the house of the wicked. Na, kanahan day mo ana nga ang Dios na mo'y mutunglo. But He blesseth the habitation of the just. Ang tunglo sa Ginoo naa sa balay sa dautan. Di man ha? Kani ra bang tunglo? Di ra ba nato mahibaluan? Wata kabalo nga doon na di ay tunglo mahigala nga nadangat na atong natagamtaman ang tunglo. Muna, ang tunglo dili makita mahigala pero masayra nato na pinagi sa pagtapot mahigala sa balatian nga matingata. Ngano man ni? Mabalatiana ni? Ngano man ni? Nakadindiin na lang tag adto may galag laing nasod kay magpaopirata kay daghan lagi tag kwarta pero wa gyud kaayuhan.
Ngano man eh? Tunglo na. Ang tunglo sa Ginoo naa sa balay sa mga dautan. Apan siya nagapanalangin sa pinuy-anan sa mga matarong. Gikan sa Genesis sa tibok Biblia, ang Dios nagsaad og mga panalangin. Niadtong nagsunod sa mga sugo sa Dios. Og mga tunglo niadtong wala musunod sa mga paagi sa Dios. Pananglitan kanang pagtulunan nga imong gihuptan, kanang imong pagluluhod, pagunit og rosaryuhan. Di ba? Unsa man na? Iyaha ba na kabubuton ba na sa Ginoo? Og ang imong giatubangan, unsa ba imong giatubangan? Kabubuton ba na sa Ginoo? Kinahanglan natong atubangon may gala ang iyang pulong. Pulong, Biblia. Naa dinhi may gala ang tanan. Naa dinhi tanang pahimangno, dinhi pod may gala nagsugo o maablihan ang tunahuna nga yun anay di ang pagkinabuhing Kristohanon. Dili man perpekto may gala ang tao, apan mahimong hamtong diha sa kamatuoran ni Kristo. Kanang hingpit diha di na perpekto nga di na gyud makasala. Ang kasagara kanang perfect hamtong. Dili ba mature na ba? Dili na malingla sa bisan unsa nga mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. Verse number 34. Surely he corneth the scorners, but giveth grace unto the lowly. Siguro siya nagayobit sa mga mayubiton. Mayubiton, maora ni sila sumpak, kanang magsumpaki o kanang masinupakon. Apan siya naghatag og grasya ngadto sa mga mapaubsanon. Katong nagsalikway sa mga pagtulunan sa Ginoo, gisalikway niya ang kaayuhan sa iyang kalag. Ang mga eskriba o mga pariseo maoy kasagarang pananglitan niini nga nagsalikway sa pagtulunan sa Ginoo. Kay wala sila ni dawat. Kung ang imo ang pagtulunan nasubay sa pagtulunan sa mga eskriba o mga pariseo, undangin na. Kay dili na iya sa Dios. Gipakataas nila ang ilang kaugalingon o gisalikway nila ang Ginoo sa himaya. Ang mga timawa sa kalibutan andam sa pagdawat o gihatagan sa grasya sa Ginoo. Mo nang giingon may gala sa Salmo ni David, di ba? Mabasa nato na may gala sa Psalm. Di ba? Ang mga pariseo ug eskriba sa panahon ni Kristo, wa gyud sila mudawat ni Kristo. Mao bitaw na nga si Nicodemo, usa ka pariseo, miduaw sa nahimutangan ni Kristo sa lawom nga kagabion. Kay ngano man, pariseo man siya. Kay doon na siya nakita nga gusto niyang mahibaluan. Mao to iyang pangutana. Nga wala di ay nga naagyud ay butang nga kinahanglan nato mahibaluan. Si Nicodemo nakaibaw niya na. Kay ngano man, nangahas man sa pag-ato ni Kristo. Lawom nga kagabion siya niadto. Ngano man, dili pwede ang mga pariseo nga makigugoy-hugoy ngadto kang Kristo o makigsulti. Kay giila nila nga si Kristo usa ka timawa. Muna ang giingon may gala sa Psalm chapter 3, diday 138. Tanaw na to may gala. Unsa bay giingon diha sa Salmo 138 verse number 6. Ingon diha may gala, Thou, the Lord, be high, yet hath he respect unto the lowly, but the proud he knoweth afar off. Bisan ang Ginoo hataas, kay wala man siya dinhi kanato karon, pero naa siya iyang dalunggan og iyang mata gatan-aw ra. Ana ba? Apa nagbaton siya og pagtahod ngadto sa mga mapaubsanon. Mapaubsanon kanang basta kay mapaubsanon. Apan sa mga mapagarbohon siya nagapakaila sa halayo. Meaning dili siya muhatag og kahimuot
ngadto sa mga mapagarbuhon. Mohatag ka og offering tungod kay garbo lang. Moingon dayon nga saro di ko maluwas. Naghatag ba ko dako ang offering. Mo na imong basihan. Mo na hunahuna may gala sa tao tingali ingon ana. Pero dili na maoy panghunahuna sa Dios. Mo bitan ang ingon ang Dios. Ang iyong panghunahuna lahi sa akong hunahuna. Kay siya langit nun iya kita yutanon. Munang layo ra gyud. Munang gikinahanglan nato mahigalang pagkaplag og kaalam. Kaalam nga iya sa Dios. Kay ang kaalam mahigala precious, bililhon. Sa katapusan nga verse, sa verse number 35 sa Proverbs, kay katapusan naman gini. Sunod nga simana pohon, unta mairog ta or lain na po nato mahisgutan nga diin magtudlo ka nato maigalas pag kinabuhing Kristohanon. Kini manggod ang pagbaton manggod maigalas sa ihang pulong nga kita makaigsunan dili mahimot ang perpekto. Kun dili maoy giya ka nato matag adlaw. Laliman mo na kanang isa ka Biblia baga bina kayo gikan sa book of Genesis padulong og Revelation. Di biya nimo makasag basa, di ba? Mo nang kinahanglan ning tun-an kada adlaw. Kana iyang giingon, meditate day and night. Kanang giingon ba sa di pa ta maadto may galas katapusan nga verse. Kanang giingon ba sa Joshua? Joshua chapter 1 verse number 8. Kanang giingon diha ba? Na this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Unsa man nimo paghimo ana, meditate therein day and night. Kung wala po kay gibasa, that thou mayest observe to do according to the all sa tanan, sumala sa tanan nga naisuwat dinhi. Makahimo day ta og maayo o makabuhat og mga butang nga maayo kung kita maghatag mahigalaw pagtagad sa ihang pulong. Meditate day and night. Unsa man nato pag meditate day and night kung wala tay paghatag og panahon, paghatag og oras imbis kay kana bitaw dako kay natong oras sa barkada, oras sa lingaw-lingaw. Kana nga oras may gala ato nang gamiton sa pagmeditate sa iyahang balaod. Kay kining libro may gala, kining Biblia, balaod sa Dios man ni. Diri man ta mahigala makakaton. Balaod sa Dios. Mo na nga imbis nga atong ihatag ang panahon ngadto sa lingaw-lingaw sa mga butang nga dili maghatag og kaayuhan, diri na lang ta mahigala sa dili na lang ta kundi hatagan natog dakong pagtagad mahigala ang iyang pulong. Kay ang pagbasa siyang pulong, ang Dios nakigsulti kanato. Sa diyang muhimo ta may galas pagampo, kita mo'y nakigsulti sa Dios. Ingon na may gala. Unsa man nato pakibaw nga inana din paagi sa Dios nga di man ta kita sa Dios. Mamitan ng ang ikaduhang sugo ihigugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ngano man kay diha masukod sa Dios. Kung unsaon nimo pagtratar ang imong silingan nga imong makita, mao po na ang pagtratar nimo sa Dios. Kay kung dili ka makahimo o pagtratar og maayo diha sa imong silingan nga makita, unsa ka ang Dios nga di man nimo makita. Mo na ikaduhang sugo, higugma imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mo nang naa. Di ba? So ato ta may galas katapusan nga verse sa Proverbs chapter 3, verse number 35. Tapusan na ni. The wise shall inherit glory. Tanawa ra God. Di ba importante gid kay ang kaalam? Unsa man ang wise? Maalamon. The wise shall inherit glory, but shame shall be the promotion of fools. Mga buang. Ang kaulaw, mao ang, unsa man ang kaulaw? Apan ang kaulaw, mao ang pag-uswag sa mga buang.
Ganahan di ka mga kaigsunan nga buhi pa kaning kalibutan na. Dayon, unsa may imong gisaligan, unsa may imong gituhuan nga makapahilangit nimo, pangadji, panalitan nagtuo kag pangadji nga mao'y makapahilangit nimo, pakaulawan ka sa Dios. Kay dili man na mao. Oh, ganahan ka mo ni mahitabo nimo, gitawag kag buang. Na klaro man na kayo mahigala. Ang maalamon makapanunod sa himaya. Glory, himaya. Ngano man kinabuhing dayon God. Oh, ang maalamon. Nan kung kuwang tas kaalam kabahin sa kaluwasan, apan ang kaulaw mao ang pag-uswag sa mga buang. Ngano man na? Tungod kay ni kamatay nimo, pakaulawan ka sa Dios. Nga ang imong gituhuan dili di ay mo'y makahatag kanimo kinabuhing walay katapusan. Kaya nagsalig man kag pangadji, ang maalamon nangita sa Dios mo na tinuod. Ang maalamon nangita sa Dios samtang kita buhi pa. Katong nangita sa Dios makapanunod og himaya. Ang himaya sa bugtong anak giambitan sa mga nagkinabuhi alang sa Dios. Kini usa ka gipaambit nga kabilin. Ang mga buang-buang nagpuyo sa kalibutanong kinabuhi alang sa pagkakaron. Ang kalibutanon hakog nagkinabuhi nga makauulaw. Negosyo og droga, negosyo og bisan unsa. Oh, sud pag illegal may gala nga kay na kung naay ingon nila kung na kuno illegal, naapoy illegal. Sumagot PCSO. Oh, legal PCSO, pero naapoy illegal. Di ba? Mo nang naa magkaigsunan, pero dili tanang legal iya sa Dios. Hinumdumin ha. Oh, bisan tuod may galag legal dinis kalibutan, pero wala tuguti sa Dios. Kaya ngano ang sugal gitugutan sa Dios. Bisan pag legal na dinis kalibutan. Bisan pag lisensyado pa na, bisag naa pa na permit sa baya, franchise ana. Oh, legal na. Pero atubangan sa Dios, legal ba? Muna pangutana din ha. Kita manggod may gala kay sa ato ang pagsabot, ato mang gipahaom atong pagsabot ning kalibutana. Nagtuo manggod ta nga kini matarong. Alang ka nato kay ang prinsipyo sa tao ra may atong gipaminaw, wa man ta naminaw may gala sa prinsipyo sa Dios. Munang gikananglan nato may gala ang kaalam. Wisdom ang atong gikinahanglan. Wisdom is precious. Ang kaalam bililhon sa tanang butang nining kalibutana. Kaya ang kaalam nagtudlo may gala og kinabuhing walay katapusan. Kaalam diha kang Kristo. Usara ka word na kaalam ra ang gipangayo ni Solomon. Nangayo ba siyang material things? Wala. Unsay ang gipangayo? Kaalam. Pero ang gihatag sa Ginoo unsa man? Gidungagan ang kaalam. Gidungagan og mga butang nga gikinahanglan ni Solomon. Ingon na may gala mo nang sakto ginang giingon may gala sa Matthew kapitulo 6 bersikulo 33 nga pangitaog una ang gingharian sa Dios. Kay sa pagkamatarong sa Ginoo ang tanang mga butang idugang ra. Kana mga butang nga atong gikinahanglan ang Ginoo na sayo diana idugang ra na, unahan lang siya. Pero kita may gala ipaulahin natong Ginoo, unahon natong mga butang nga dugang ra man ta na. Pakapin ra man na unta. Pero giuna na itong pangita may galang pakapin. Wala na itong pangita ang Ginoo. Wala tayo ikong panahon. Sanglit na pupus sa itong pananguban kay ang tanang butang ning kalibutan na doon naman yung kinutuban. Sama sa itong pananguban, nga doon ay panahon sa pagsugod o din magutluwa oras na pod nga kita manamilit. O salamat kayo sa mga niduyog ka na to karon sa ato ang pananguban sa tulumanon panikay sikay sa kabuntagon. Atong pasalamatan si Ma'am Cecil Labrador Ordes, may buntag diha nga bisag gilinog ang dapit nga iyang nahimutangan karon di sa Japan. Pero magampo mi nga ikaw dili maapektuhan og uban pa nimo mga kaubanan diha o bisan pa sa mga Hapones nga unta linog lang walay kinabuhi nga makalas kay mahinungdanon ang kinabuhi karon. Mahinungdanon ang kinabuhi sa tao nga wala pa nakakaplag sa kaalam. Gikinahanglan may gala nga ang tao samtang buhi pa makakaplag og kaalam. Kay kini ra ba nga kaalam
mulabay ra. Karon ra ni mahitabo nga buhi pa ta. Kini nga kaalam dili na mahatag ni atong mawa na. Di ba? Kini nga kaalam ba? Dili na ni mahatag ngadto sa mga tao nga nangamatay na. Mahatag lang ni nga kaalam sa mga tao nga buhi pa. Mao ni nga gisuwat ni Solomon. Oh. Okay, may buntag ni Ma'am Lia Lamberang, ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria, good morning, og ni Ma'am Rebecca Colon Malaki. May buntag ni mo niya, ma'am, unya kumusta ang nasod sa Amerikas pa karon sa Virginia. Okay, salamat kayo. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabro sa kanginan, Nonoy B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang tulumanon, panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.